Kung makikita mo rainbow, tungod kay ang Ginoo gugma, dili na siya gusto mo patay og tawo ngayon ato kadaghan. Adunay duha ka punto diri nga gusto nako mahibaw-an ninyo. Una, ang tao di ay makapausab di ay sa una-una sa Ginoo. Kung magdinautan ang tao, makauna gyud ang Ginoong pamatyon mo nako. Pero kung naay tao magtinarong, mausab ang una-una sa Ginoo. Mayon na po siya, katulang mga dautan ako ang patyon. Kining tao nga tinarong dili lang nako patyon. Dili lang siya nagtinarong, gidungagan pa niya ang iya pagkatarong, naghalad siya sa Ginoo, na apil ta sa blessing ni Noah. Sadyang ang Ginoo niingon nga dili na siya magpadala og kamatayon nga ato kadaghan nga namatay, na apil pud ta. Wala man ta ni apil og halad didto, pero naapil ta nga hangtod karon mabuhi ra gyud ay ta, kay wala nay katalagman ngayon ato kadaghan ang namatay. Tungod lang atong paghalad ni Noah. Kamo, unsa kay inyong buhaton sa inyong kinabuhi, haron mausob ang una-una sa Ginoo ninyo?